Good morning guys. Kamusta mong tanan? Daybatan sa daybatan sa na nga luto. Nga pugpan. Tasan day sa ju. Oh, pastilan. Oh, very good ka nga luto upan. Sige dali. Ang isang luto ibutangan ng gatas nga choco. Ang gatas nga choco. Itong Bear Brand choco. Pastilan. Bear Brand choco magibutang. Sige butang be. Bear Brand choco. Ano isang kan. Ni kabon pagluto may pangajuon na ni di na ni mangujog. Tinimplang ako luto na jabutangan na mo dari kay mabusog. Bibi no. Sila kuya kay to pa man bakiro. Bakiro mas kabaw og sa baka tagsa silang duha. Tawgon na turon kung inom og kan. Choco. Mandabaw pa pa ma. Terus kabaw si papa. Mandabaw pa pa. Tolong tuh dili bakiruhan nila kuya. Dili aga lah. Wow, very good ka ajog bata. Very good ka ajog mga bata kay luto na pangajuon ini kabuntag. Luto og paano? Wala day wa pa man ajog day. Wala uy. Pa man ajog na te na Uy yapon. Nena bato. Nate sa bato. Nah, pastilan te sa bato. Nena. Te sa bato ag among bibi. Kaluoy ba? Bus. Pus. Entah, pastilan pus ko no. Lagi na ron. Ijaw itas lagi jang pan sa ijang luto. Wow, lamig taju. Ito. Mura lang sampurado dai no. Magsampurado taday. Awang sakit. Kaya may amang tablidja dato guys katong manggipalit na tong gamiton para sampurado. Tulad to. Digi ka na. Moses very good. Ito parang na mapasok na si Mood. Bato ka. Ano mapasok na si Mood. Tintin bato. Ang dok. Sige na. Pag-eat na. Higop ko. Higop. Very good kaadyo. Ako malako higop. Ako malako higop. Paghaw man lagi ka. Kamao na ka mahigop no. Sige higop na. Okay. Very good ang baby. Higop og sadyo. Luto na food. Okay. Wow. Mas man taga buntag dai nga na dai ning mata nga jug luto. Dong may mag-apa sila kuya. Kaya makainom taon sila ininit kani sa duman gani nagpang pakiros mga buhiin. Ang pauliin kana makainom og ininit silang duha. Iban baskin. Kami say puli og bantay sa mga buhiin gi pagkiruhan. Nakaw. Uli na kay magkuha na inom nag-ininit ka. Inom nag-choco na Bear Brand. Na guys, dari man sila nagbakiro. Dari din magbakiruhan kadaghan magsagbo. Tamas kuya. Be. Asa dapit? Tuwa to dyan nagbakiro? Nako kami sa inday magbantay ka. Kau na be. Atos bay kay mo inom sa lagi kuan. Choco nga Bear Brand. Kala ka. Balik ra dari unsa inagaman kay ato na promise inday nga magdigamo ko ha. Ha? Bye. Tush hino ko. Bye. Entah dali kay ato to bantay tas baka. Hindi mo lakaw. Good morning baka. Good morning ni baka. Na good morning baka. Gail to ah. Tas kay gail to ah. Lakaw. Naragbaka dari nabsab. Nasa na diha. Amo sa ngari kuya guys, sa gibuhat dari. Dali na. Hinay ka madam agka. Da shay. Sa duha pud uyo kaniinom si shay og kuan, milk. Madyo man ikaw kaning eat naman ka. Anira ka? Banta dali. Paghinay, madam agka. Nala, sige. Dali.
Para sa artiha para mending lapo ka dahil sa manggi kuan. Ri, hawid mama. Wop. Nari tagi na. Kani guys. Guys kuya nangahoy di ay. Stilan. Unsa na ya? Pag inom sa kuan kaw. Nangahoy di ay sidsa. Andaghan naman dari kahoy ani may mga hoy mga sunod adlaw guys ya. Nakaw. Kuya. Uy. Nakaw na inom sa kuan. Choco na Berbran. Kau. Hamang imong kabaw. Nangahoy di ay taon. Hamang imong kahoy. Ngaw si dalan guys dia. Naghanap mga sanga nga mga matay. Haman. Sige na ya, lakaw. Kami sas bantay inday na sa junggi. Kuanan gi bakiruhan. Bi. Pastilan nalingaw magpangahoy. Kalakaw nakaw, balik ra mo unsa sa inday. Inday, balik ra mo unsa skinkin. Ngahoy dahil sa guys, dang pagbakiros mga buhiin. Kuya kinkin agbaka mo ijang bantajan. Kami sa ibantay sa India. To nang ngino magbuhag ini na guys. Nabsab 9 taon siya. Kung bati nga, kaya mo daki og samak. Hapit tara ba siguro na manguwag ni. Ning tukad na gamayng baji. Bantay kayo sa maligid ka diha. Dali unahan. Dali. Unsa na mo hidban na mas likod ta. Dali tara na. Katampa junon. Ana lingkod na lubi, lingkod sa lubi. Lingkod na anak, lingkod anak. Ni mo. Okay. Na ako. Pok no palit. Anara ka ha? Okay, ito yung mama to. Mataji na mama ha? Ha? Bantayin lang ha? Kung makuban. Si mama imong kauban ha? Love you. Nagkabaw kay Toman tus ubos kuan ni Gail. Heket ra to ni Za. Nagbalik ni Za sa to ni Za badbaran. Nagbaka guys. Magamot dito to Naka-nice ka dos buntod dito O ka lang na ay Nice. nga bato. Nice to. Nice. Para Nice. ito ra gamang atop guys ta. Ano bagang kamot to ra. Mga atop. Aman. Salip danda na daus orange. Daro na may manglingkod si Kim. Kay dali huwi. Nalingkod na ka. Nalingkod ko. Bantay Miss Baka aray. Baroy. Gi. Ani baning lainin man sakit mas lubot. Mak no. Bantay tas Baka. Bata. Ikaw gud sa Baka? Ngano man? Nanding yang kaya. Kanding na kuno ida guys. Balit tanding kaya. Palit kag kanding. Kabaw ra. Nanding yang. Kabaw ra. Nanding yang. Kabaw lagi. Nanding yang. Kanding ra. Ayo. Kanding ra kuno ida guys. Balit tanding ayo. Nagkantin. Ibay ko. Ato. Inom na. Mawala ina naman paghampamati guys. Gapon balik ka audias ang adlaw ni balik ang ilanak. Kato siguro pagkalit og nay uwan. Arang initan ng kalit og taligsik ba? Lain na labara sang karon to pag bakod na lain na sang mabag-ak ni ba? Na nagiim nagtamban. Nawasan dali ra man mabrikyan ang kagwang. Pa-check up man ako gahapon sa diha may gilakaw man importante kadto. May papel ning abot sa gikan sa custom. Sakit ano man ito pohon og ay itong mga papila to. Maligid ka na ng kagwang.
Bi, maligid ka diya. Bi, darata dapit ka. Ado na kay habag na balpon. Kadang-kadang unta kang madziha ka. Kumbati nga, sabsab nga. Baga di darig sangbot guys diya. Bantajan naman ka na yung saging. Taki. Sabo mo. Sunod pugtukoy ni tatay. Tayo. Na, Maak na. marag anak ni Kitiw. Namay. Nabsab taon. Kumbati ngi. Sabsab ngi. Nge. Nasabsab. Tabtab. Sabsab pamor. Bantina. Sa una dani guys, wa pa ni panamnis dani kuan. Bantina. Arang pa ni daning hinlua, wa ni dani way saging, mga kahoy-kahoy wa. Grabe ni ka. Nge. Ma. Baji na. Baji? Ngaut. Baji na isa. Ngaut ag baka. Na. Baka. Ani. Dari na hibawan guys, pohon mo. Sanay ran eh. Kaluyas Ginoo. Dai na. Na. Na apa? Luog pa ko. Sanay ran ni dari pohon guys. Pakamaha. Magaw ka sa adlaw. Adaw na hawan pakamaha. Adso ti ubag ihawon pastilan pag sanagon. No. Lamok ko, lamok. Aman namok. Ya amok-mok. Aman. Batasag lamok ngibgib og sajo. Bi. Ami. No. Saan man ni mo imong kitkitan? Bi. Oh. Des pagbagjo guys kaning mga sagingan nga tuali ni o nga kuan nga wag mga dahon karon na ulian na ba sa intawon pod dali ra mauli ang mga saging say bird pag bird day to day adto liha kay magkargarag ta pag bird to ato anak bird atong pamaskim ken anhara ka ken kay mo to nami to nay bantay sa baka. Dali! Uy! Nagdugdug nagkagwang! Tata na ta, huli na ta. Ito na may ken, nakakake na. Balik na ka. Kasi mong buhiin. Hanggang buhiin. Hala, grabe yung daghanag pizza guys. Aw danhir day to mong gipang tanem. Unsa may gisabuag ra nimo? Hala ro lami ahin hunde guys pizza ay isabuag ra. Hala, grabe yung daghana. Ada inong gikuan giud. Hala may day hinog isabuag ra. Na sabog to giud. Oy, ato pay daghan sa sud pero imong gisudog sa danan. Dani man to. Deket ni dani. Hala may day hinog isabuag ra. Panghatag na ho kay. Ang daghana Grabe. Bilibo na. Kapanarag imong bakbokon. Bok-bok. Isabuag ra day guys. Isabuag ra day sa mo palit kog sidling jaharang isabuag. Kanang tambol na dito. Utang kay Lia. Maglaw uy mi. Grabe lami ag mga Ala, daghana. Pinalit di sa man mo gipalit ag imong sidling te. Ijas kuan, ijum. Ana ada ilaha. Naaman. Mupalit. Tagis ra. Jis ang putos? Sani ba di ay barator man day kagwang. Palit to. Tingali kog na aman di daghana na green na skilid. Hala, lami adjaran daghana gihatag. Guys, kauta na pud mig law ojon niya. Hala. Ana mga Aron daghana ka adjung kuan bi, no? Hala, lami agad jud guys ang daghana. Hala guys, wa na nakauyab nagmong baka. Hala te, ag mong baka te tanaw, hala ginukununguwag na buti ni. Ha? Birahagya ato si babaw ikuan. Nagdagan-dagan maglaki ni dari. Siksi. Lami maguglawa so nang isang gideu. Oh, Ginoo ko hala, Ginoo ko bakahan bastos pautog magkagwang. Hoy. Kagwang ng bakahan eh. Alo. Action. Sagdira ya kay arong isang kuanan niya. Karon makaliwat. Dato ibabaw ka. Hala. Nanguwag na buti ni guys.
Wala, nanguwag nagbaka. Ah, nakauyab, nagkagwang. Uy, ginukunan sa manangi. Nagkuan manangi. Sagdiya, dyan pa di kay insang kuan ang kuan. Buhira na inso. Wala, ginoo ko. Nge. Wala, ginoo ko. Nga na pagang kabaw. Patunay hindi. Waan na, nanay uyab, agbaka na to, te. Ang gikulit ang kabaw. Lulog, simhot-simhot ng kagwang. Ang bakiro pa res along. Tapos kuya, dari pagi bakiruhan. Nag-ilang baka, dadto ramantos da place karsada. Ning dagan-dagan daris badi. Matod pang kuya, gwapa mo, sexy, magugamang baka. Gwapa. What? Sunod sa laki, hala. Kagdira, danara na, pasagdira, ninso ka manabsab na. Ako na nga, panabsab na nga. Wala, pag laki po, sunod-sunod po ng lakihan eh. Yung turo. Datura na yung turo long. Dari pa yung mga badji, ano manabsab. Yung suman aglaki guys. Kaingan siguro sa magpakilag na kamang badji. Na, isa namang kilagan, ahat na. Adawin taon sa kay bibi bat koan pa, bata pa na. Laki lang maglawas. Iling-ilingiin tawag laki dia, laki. Nag-imo kin dadanang imo dadto ken. Amo sung gud laki guys lagi no ko nang uwag din laki ha jud Nang uwag din ng laki ha gud. Kuya, ilang tabangan og bira di naman mo kuan nga mo balik dis badji. Nabuing ba? Buing na, tulo na sila nagbira. Kamambira oh. Pastila ni lakihan eh. Dait, mga Kaya kain sa manungag ya. Ilang nang itabang nga skin kinubira to, laki. Nga nagsabot man sa tiilong. To nagibiran na las kuya kinkin aglaki isa. Naglaki ni lagi baka gibiran ta tong tuton nang laktid na pud adto. Pastila ning lakihan ni nanguwag gud din ang lakiha. Agbadji na mo to dadto gibirang kuya kaya turo dadto abuhian. Ha? Na in love na siguro na dana nimbaroy na gajud. Pastilan unsa na ba ning mga bakahan ni? Abi ko tauray ma in love pati man day mananap nimbaroy. Abi ko tauray ma in love pati man day mananap dali day das magan sa tadaday. To na nabsab nagbaji. Ha? Na, daga na pad. Mawalik ka sa baji guys. Nabuing na. Wala na pinagtagpo tsa. Tagbo na, nagitagbo. Pasagdi laman niya. Sagdi laman ninjo nang uwag ng laki. Nang uwag pagbaji kay pada na. Nagsikin-kin. Ayaw sa kuno pangwagi guys. Nag-skin-kin, buing. Ha? Dali darata. A few moments later. Nahinatag nga pitsay ganiha guys, di nalawuy na. Butangan na magkubasa. Ganahan ka day? Wow. Tapi sobra di Ito taninjo. Na, salamat ka Diyos naghatag sa pitsay. Ito, bukas ko rin ita. Ito bang? Naday thank you sa naghatag sa utanon, di ami gilawuy. Kamiin. Salamat ka Diyos naghatag. Nga ang taninjo guys. Ay ba? Di, dai. Na guys, moro na yung mga video karong adlaw guys. Na, salamat ka Diyos inyong kanunay pagtanaw. Kamo na bahala na to sa mga kuan. Sa kay bawo na mo. Moro na yung mga video karon guys. Na, bye na bi. Bye guys. Kita na pa taog masamang video. Bye-bye. Ito na mi. Gisi mo din hang sanina na buin na. Sa inday, kaan og kuan, kubasa. Pag daw kalaki to pas gawas ng tunaw. So guys, magkita na pa ta sa mga sunod videos. Bye.